Human sa sunod-sunod nga mga parties ug kaon sa miaging mga adlaw subay sa Pasko, himalita na usab karon ang mga isda. Kini ang report ni Nico Sereno. Nagmingaw ra ang Mandaue City Public Market, dili kayo daghan ang mga customers, bisan gani ang mga manindahay, menos rasab ang nag-display. Sa seafood section, sagad nangita kunog isda, human sa sunod-sunod nga kaon og karne sa miaging mga adlaw. Kini usa ka customer, usag tunga nga kilo sa isdang mamsa ang gipalit, aron kuno ilang sabon. Sa karne mong gold game, marag ko, lusog kayo sa mas bayo sa isda, healthy niya. Tangtang sa hangover sa Pasko. Yung plano niyo luto ni sir? Larangon ninyo? Para laay sa baw ba? Para patangtang sa hangover. Kami mga lipong-lipong na din na ginimong kain isda na lang dyan. Kung presyo ang hisgutan, dunay ginagmayng adjustment sa uban nga mga klase. Dunay miubos, ang uban sab misaka. Sa mga merkado, tag 180 pesos ang kilos sa bangus, 220 ang bilong-bilong, gikan sa 240. Samtang 220 ang kilo sa tamarong, tag 350 ang kilo sa katambak. Samtang nahimong 180 pesos ang presyo sa bariles, gikan sa 160. Naapon manggod ni way nanagat. Ambot la karong hapon na ba kay dunggo. Minus gid ay ro. Minus hapon dagan, karon mingaw ran. Samtang ang meat section sa merkado, mabantayan sab nga karon nagmingaw. Matud sa mga manindahay, para sa preparasyon sa Noche Buena, labihan kadaghan ang namalit kanila. Karon menos ragyud kaayo. Ipulan sa mga karne si Reggie. Dami na baboy gapon. Baboy. New Year na sa nimo kusog. New Year na sa nimo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.